Hapdi ko sir, hapdi. Say update. Hapdi ko sir. Say update. Oh, si Aprip! Hapdi lang ko sir. Kita yang kena buhay sa bukid eh. Walang malingi. Kamuti, saging, balanghoy. Sige na ko kinawag kamuti. Tanaw ko sa kong naong, murong nag-ugat sa kamuti. Itagat. Ako jutong kanon si Papa kay adto gid sa syudad. Mahimad lang ko sa akong trabaho ani ngadto. Tistingan gyud nako gyud. Adto kong Papa. Kuya si kamog kamuti eh. Trabaho gyud ko. To sa nakos Papa be. Bidan. Lik! Pa, sama na pa. May kiniya ka? Ano ba? Di ipalihog ko balhin na ni dito eh. Balin kanding. Mm. Sige pa. Din man di ka nga. Nagita ko kay hipos ko ning kanding wa di nakakuan. Ay gani pa nung tanagi ka na ko pa, diin ko pa. Ano man? Niluktok mo to sa ilaw mangga. Sa may gihinuktok ka na, nuktok ka na imong uyab. Dili ba, di ba yung ana makana ko pa nga. Pagkalto kag syudad, usan mo syudad pa. Asa na napita pa? Stila ni mo anak. Wa gihapon ka. Sa imong pangidaron wa gihapon ka kuwag unsay syudad. Mga ba yung taga bukid juta sige lang tag. Tadloan ti ka unsay syudad no kanang syudad. Inig adto nimo sa syudad yod ang numero 1 nimong makit-an didto. Tagas kay nagbuilding. Lah. Tagas kina pa. Daghan building palibot nimo. Dinhi sa ato kung makakita ka sa tuwa lahira kay makita nimo diri sa tuwa ang mga habog diri, mga kahoy. Dito syudad lahi dito syudad. Ang makita nimo dito syudad, mo building. Unya ang Usa na di building. mailhan nimo dito nga mga trabaho dali ra. Dali ra. Makita gini kag mga tapok-tapok dito. Tapok. Pasabot na trabaho na na. Tapok trabaho Oh, na. trabaho na na. Oh, Saman pa. usa man? Kuya nang sige tag kan bukid pa eh. Ako lang mo Usa man? ato kog syudad pa. Nangin trabaho ko. Lahi ra gyud ning ikaw man gud kamaanad sa trabaho syudad. Lahi ang trabaho syudad us bukid. Diri na lang gud ka kay Pa. total mabuhi naman ta diri ba? Naman dagang kahiyupan ya nabot tay mga umahan. Wa nay rason nga moadto pagka syudad. Mas maayo mo to dito pa kay dagko Iko mo. sa tremi. Sige pa. Ibalhin na diri. Ni Di kun moadto gid kag syudad. Ay noon mas maayo gyud na mag-adto kag maka-experience ka adtong syudad. Ako lang gud kabalakan dito kay basi masaag ka. di pa eh tudloy lang ko pa basta. Ha? Mauna nang ano ako nang buhaton kung say suntin mo na po. Ikaw Kuwan ato. man na, sa ako nang gikaingon nimo basta makakita kag tapok dihab. Kana I'm sure nga trabaho na gyud na. Ay ay. Di pa. Adto ko. Ha? Adto ko. Unya, Adto ko. andam na di ka. Andam na ko. Nya mang sinina nimo. Nay, ko sa nila ko to. Nali sige kung adto man gyud ka tugtan di ka iandamat mo sinina didto nya. Instruct ito yung mga igsuon dito nga kuan. Ang mga trabahoon nila dito. O sige pa. Interesado man gyud ka. Basta ang konsulti nimo, makakita kay kag dagang tapok, trabaho na na. Kita dagag tapok trabaho. Trabaho na na. O sige Oh. pa. Sige sige. Turo ko akong mga igsoon to. Oh, ato ah. Nya, Sige. pag-andam sa imong kuan. Ako nga damo akong mga sanina. Ako nang Ya, balik ka ko diri ha. Oh, balik ko na pa. Balik ka ko kay usa pa kamo lakaw nga to syudad. Balik direk siguro. O sige pa. Sige, ato aso mga igsoon. O sige pa, aris ko pa. Kaanam yung daghan akong kanding. Kini. Di naman gid ta mistel madto pag syudad ang akong anak kay mabuhi naman mianing mga kahayupan na mo. Oh? Sa una, kini ang kanding kasugod ra gyud ni sa duha ka buok. Bayg laki. Karon puri buyag daghan na kayo. Pero akong anak mangandoy gyud atong syudad pero ako ani hatagag chance ng atong syudad para pod nga maka-experience mag-unsa gyud syudad. Pa. Pa. Oh, asaman. Sama mo, ato na ko pa ya. Salamat kay pa imo jung sugtang am. Muadto gyud kag syudad. Oh. Desidido na gyud ka na imo ang plano. Si Dido lagi ko pa. O sige kay di man gyud ka kapapugong. Sige, tagaan ti kag higayon nga mag-adto gyud kag syudad. Sige pa. Basta ang akong pahimangno nimo timanay gyud to. Lagi. Basta makakita Basta- na kag tagtapok diha. Trabaho na na. Oh. Basta Unya, makita og na kay pamiliti diha. kuangan yun eh pa. Mao to yung duol ko nimo pa. Pila may kuwang na imong kuan? Signala kay 200 na pa, 5 na. 200. Sama pa nga. Nya iuli ning sukli ha. Oo,
makatrabaho na ko nga to. Ako Nya, pa og makaabot na kadto syudad, siguruhin gyud kog suwat nga kumusta na ang imong himtang dito. O sige pa. Ibaw ni. Ibaw ni ako pa. Dada na dito. O sige pa, kung ano ni Pamasi na kung mahutdan gani kag kwarta, na may pawn shop dito iprinda na. Iprinda na dito madama na dito kung pawn shop. O sige pa, ya, pamlitin na nila. Akong paymangno nimo, mahutdan kag kwarta, 200 ra man eh. Magamit ni mo. Magamit nimo ni. Salamat kay ni pa. Pangita dito pawn shop, unya iprinda ni. Ya pa, umutan ako nung pag-amot na ko nga to pa. Unsay asa ko mo higda pa. Oh, diskarte na nimo. Dito sa syudad unta, wala ka kadumdum na unta si Auntie Bilyang nimo. Na nga to. O naman kay Auntie dito syudad. Sige pa. Auntie Bilyang nimo. Sige pa. Wala gyud ko kakuan ug asa sila nagpuyo. Ang pingig yun na, Salamat astang kay pa. kanding kay mao ra na bugtong makaluwas nimo magkinaunsa. Nya. Adto na ko pa. O to na, parehar bumugnaw nga na. Iko na. Aw, mo to syudad desidido atong syudad dala pantuod og syudad. Tapok, trabaho na ni. Asa ko butang di akong kanding oy. Hari na ko ni butang. Trabaho na ni. Trabaho na ni. Trabaho na ni. Sir. Utara bisa mamta. Hapdi ko sir. Hapdi. Hapdi ko sir. Oh si Aprip. Hapdi. Hapdi lang ko sir. Si Aprip. Hapdi ko sir. Taga-bukid ko sir. Hapdi ko sir. Ini benar tu na. Ingon mo gud ako papa sir. Basta na magtap-tap trabaho na sir. Trabaho na sir. Sa trabaho. Tigrein pre kaday. Taga-bukid ko kat sa kuan Blintok. Tiglayo ah buhanan ni bebe yang 2% to. Sir, trabaho rito sir. Trabaho. Dali trabaho mo magkinulatahan na yung hanap. Sir. Trabaho ra. Sir. Paluitan mo na ako sir. Trabaho na sir. Di mao na siya. Trabaho ka.